Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan o giingnan. Hatagi usab ako ni ining gahoma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kaniya. Malaglag ka unta uban sa imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw, o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan. Iampuin taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako. Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian.